buntag na pod pag-usab na. So nindot kayo ang panahon o nindot pod kayo mamo adto ta sa atong uma para sington ta sayo sa buntag. So bisitahon ako ang akong gitanong nga maestron ay tanawon og usay dapat himuon nato nga maatiman siyang maayo no kay nagtubo na gyud siya guys. So, makalipay lang siya tanawon. But before that, before tamo ato sa atong uma, gusto na ko ihatag sa inyo ang atong ang verse nga makahatag o kadasig ka nato, no? So, di makita sa ikaduhang Tesalonica chapter 3, verse 10. Pagdasig ka nato nga kinahanglan magpugi ta kanunay. Kay giingon diha, ayaw pa kana ang dili mo trabaho. So, klaro kaayo nga pag dili ta magtrabaho, dili ta magkakaon wala tay kaunon pag di ta mo trabaho. So karon guys, ready na ko nga mo tan-aw dito sa akong maisan. Okay? Pa-shout out dai ko diha sa ato ang guwapa nga municipal councilor, Ma'am Laichel Andamon Castrodes. Na salamat kay Ma'am Chel sa imo nga pag-subscribe sa amo ang channel. I hope nga mas mag-enjoy pa jud ka sa sunod namang ipakita nga mga videos may tungod sa kinabuhi namo dire sa uma uban sa akong mga apo. Thank you, God bless you. See you next time. Hello guys. Muna yung mga bata dire mga bata dire sa sagingan. Nya mo adto mi diri sa among maisan kay among tan-awon kung tag-as na ang among mais. Oh, yan. Ayaw tamaki ang mais. Ayaw niya tamaki ang mais, guys. Oh. Ano? Nara. Kay mo na akong mais, tag-as na. Yan. Napod dire. Ay, sabo. Ano siya, malagkit nga mais. Ang limpisaan kay Dira lang mo. naka na, patani po do. Patani na siya. Nara. Patani. Patani na siya para gulay. Kinanglan na ni siya abuno. Abuno nga pataba. Tapos pag magkuan siya, pag magdako na, kailangan kaduha siya abunuhan o kuan pataba, urea. Abunuhan siya og urea para pataba. Then pag magbulak na gani, pag magbulak na ni siya, abunuhan na po siya og kuan kaning putas. Oh, ayaw niyong tamaki ang mais, maluoy mo. Mga children. Ay, ito mais. Ako yung tamakan mo. Ayaw tamaki. Oh, dako na no. Ano diri? Mama siya. Wapa siya. Kaon ba kag mais, say? Kaon kag linong ag mais, say? Lami say no, kani kay malagkit. Malagkit ni siya. Malagkit lang man. Malagkit man ni. Lami ang malagkit. Umok manggot ang malagkit. Yan o. Natin pisahan na. Happy na mga dagway sa mais. Naay uban nga kanang wala na buhi. O sabay ani wala na buhi. 3 days ago gip kuan siya gipunlaan. Mo na ni siya buhi na. 3 days kani. Mas taas tong nauna og tanom. Yan. Mo na yung mga pinunla. Sa ilong ko pag gilunob. Gilunuban. Kana hara.
Yan. Oh, bagong lunob na siya. Mga 3 days ni siya. Oh. Okay. Pila kadlaw abunuhan na ni siya og urea na pod. Para manambok. Wala pa nalimpisa. Nara sa likod. Oh, wala pa nalimpisaan. Naman siya. Likod sa likod nga area ni among balay. So ingana na jud siya ka damage ang sagingan. O kato nga portion dito sa layo mo na pod toy tamnan og mais para dili masayang ang panahon, no? Nga kana uban hinluan para matamnan na pod. Para bisan sa kalisod or sa pandemya may ma-produce gyapon ta nga mga tanom guys, diba?